pangutana mao kini, sumala sa maayong balita Biblia sa Mateo 23 bersikulo 1, ang magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo mao ang naay katungod sa pagkubad sa mga basahon ni Moises. Kinsa man mo. Akong sublion, sumala sa maayong balita Biblia sa Mateo 23 bersikulo 1, ang magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo mao ang naay katungod sa pagkubad sa mga basahon ni Moises. Kinsa man mo. So matod pa sa atong texter nga ang duna kunoy katungod sa sabot sa pagkubad sa basahon ni Moises ang kadto kunong mga Parisiyo. Unya kanang gi-question ta sa texter kung kinsa man mi nga wala kuno mi katungod. Now ato ang pasultion ang balaang kasulatan kining mga Parisiyo. Atong basahon dinhi sa Mateo 23 bersikulo 2 ug 3, kung sila ba ang dunay katungod sa paghubad sa basahon sa ato ang makagagaw. Nag-ingon dinhi Mateo 23 bersikulo 2, then Yeshua spoke to the multitudes and to his disciples, saying, the scribes and the Pharisees sit in Moses' seat. Verse 3, therefore whatever they tell you to observe, that observe and do, but do not do according to their works, for these say and do not do. Akong balikon, naghiskot kini sa mga Parisiyo, mga skriba. Therefore, whatever they tell you to observe, that observe and do, but do not do according to their works, for they say and do not do. Ang tambag sa ato ang mahal nga Misaya nga kung unsa kunoy tudlo sa mga Parisiyo o iskriba, buhata, pero ayaw sunda ang ilahang mga binuhatan, kay may lang ni sila musulti pero dili mubuhat. Tigalayson usa no sa apan sa Parisiyo o iskriba, may lang musulti apan dili mubuhat. Santiago 2:26, pagtuo nga walay buhat patay. So dinhi palangdaan higalayson, giklaro na ni Rabbi Yeshua nga sila dili mao ang nay katungod sa paghubad higalayson. Ato pang kanang punan dinhi ta sa bersikulo 5, but all their works they do to be seen by men. They make their phylacteries broad and enlarge the borders of their garments. So tinaw kay dinhi, but all their works they do to be seen by men. Pagpakaroon ingnon lang ang ilaha. Oh, tinaw kay ha, but all their works they do to be seen by men. Pakaroon ingnon lang ang ilahang gibuhat aron makita sa mga katawhan. Batok gihapon ni ni Rabbi Yeshua, batok ni mga Parisiyo ug iskriba. Anhita dinhi sa bersikulo 6, they love the best places at feast, the best seats in the synagogues. So tinaw kayo dinhi nga nagpatahod kay sila nahigugma sa pinakamaayo nga luna, diha sa mga kapistahan o pinakamaayo nga lingkuranan diha sa mga balay alampuanan. So gusto silang magpatahod, pagpakaroon ingnon, magpatahod. Unya dinhi sa bersikulo 12, and whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Tinaw kayo ang gisulti ni Rabbi Yeshua nga kani sila mapahipason. Mo nagtambag siya nga kinsa to magpataas sa ilahang kaugalingon. Unsay kay gisulti ni Rabbi Yeshua, sila dili pakaunawan sila higalayson. Sila ipaubos, ang magpataas ipaubos, pero ang magpaubos ipataas.
So kini tin-aw nga gisidya, tin-aw nga kanang gisulti ni Rabbi Yeshua batok sa mga Pariseo ug Iskriba sa ilang pagkamapahitason. Arita sa bersikulo 15. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, mga tigpakaron ingnon, for you travel land and sea to win one proselyte, and when he is won, you make him twice as much as son of hell as yourself. Sigala igsoon tin-aw kaayo, no, kini sila mga tigpakaron ingnon, ug ang ilahang mga kuha kuno gihimo nilang mas dubli pa kadaotan, no, kaysa ilahang kaugalingon. So tin-aw higala igsoon ang himaraot sa ato ang mahal nga manluluwas batok ni mga Pariseo o Iskriba. O niya dinhi sa versikulo 25, Mateo 23 versikulo 25 nagingon, woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you cleanse the outside of the cup and dish, but inside they are full of extortion and self-indulgence. So tinaw kahigalig, so unsa gawas lang makita na maayo, pero dinhi sa ilahang mga sulod na puno kini siya sa pagpanglupig, sa pagpangilkil o pagpatuyang, self-indulgence sa ilahang kaugalingon. Lain po higalig so diri sa bersikulo 28. Even so, you also outwardly appear righteous to men, but inside you are full of hypocrisy and lawlessness. So dinhi higalay soon tinaw nga dugang nga pagkanang kabatok ni Rabbi Yeshua ni ini mga Pariseo o Iskriba, kay kini sila tigpakaron ingnon malinapason sa balaod. Mo bitaw to sa pagsugod pa lang dinhi sa bersikulo 3, tumana ang ilang gisulti pero ayaw sunda ang ilahang binuhatan. Kay sila may lang mustorya pero dili sila mubuhat. So tigpakaron ingnon. So tinaw kayo dinhi sa Mateo 23 nga ang Pariseo o Iskriba dili mao ang dunay otoridad o katungod sa paghubad sa basakon, no, ni Aba Yahweh. Kinsa man higala igsoon, matud pa sa Isaiah 8:20, tinaw kayo na dinha ang nakasulat sa Isaiah 8:20 higala igsoon, ang kinsa gyud ang makahubad ani, nagingon dinhi, to the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Matod pa sa kasulatan, higala igsoon, kung kita mo sulti, kung kita mo hatag espiritual nga mga giya, pero dili siya subay sa kasulatan, ang tao nga nagbuhat ni anak walay alamag, walay kahibalo, ana alamang sa kanitngit. Meaning higala igsoon, matag espiritual nga aspeto, matag espiritual nga mga prinsipyo kinahanglan mapruibahan sa kasulatan. Higala igsoon, busa ang kasulatan mismo maoy makahubad ra o maka-interpret ra, maka-construct ra, makahatag natog katinawan. Higala igsoon, usa na sa rule number 1, ang kasulatan mismo maoy makahatag og katinawan sa kagalingon. Arin ra sa Proverbio 8 versikulo 8 ngadto sa 9 nag-ingon, all the words of my mouth are with righteousness, nothing crooked or perverse in them. They are all plain to him who understands, and right to those who find knowledge. So tinaw kayo, all the words of my mouth are with righteousness, nothing crooked or perverse in them. Matod pa sa langit ng Amahan ang tanang mga pulong sa iyahang kasulatan higala igsoon, walay baliko, walay balian, ang tanan yanorang masabtan. Ikaduhang pruiba nga ang kasulatan mismo masabtan. Dili kini siya masabtan lang ni adtong mga dagko og mga kahibalo o nahuman sa pagtungha higala igsoon. Bisan pag ordinaryong tao kay nganuman tin-aw nga walay baliko, walay balian sa kasulatan. Matod pa sa Salmo 119, versikulo 130,
Nag-ingon diha higalaygsoon 130 sa 119 nga chapter, nag-ingon, the entrance of your words gives light, it gives understanding to the simple. Nagahatag ko ninig kahibalo ngadto sa mga yano. Salmo 119 versikulo 130. Ang pulong sa langit ng Amahan naghatag og kahibalo bisan pa ngadto sa mga uyamot nga mga tao. So, ang pulong sa Amahan higalaygsoon patas tang tanan. Doon na tayo naabdan nga dako nga kanang tinunghaan o bisan pa sa mga ordinaryo nga mga tao nga ubos lang ang ilahang naabtan. Kay ngano magahatag mid sa labutan ngadto sa mga iyano. Ikaduhang Korinto 13 versikulo 1 o 2 atong basahon higalaygsoon unsay gisulti dinhi. This will be the third time I am coming to you. By the mouth of 2 or 3 witnesses, every word shall be established. So tinaw nga gisulti dinhi nga ang pulong sa langit nun nga Amahan gawas nga magahatag siya sa labutan ngadto sa mga yano. Kinahanglan ka matag prinsipyo nga imuhang isangyaw nga kung imong isangyaw kini nga imuhang ang pulong nga gikan sa langit ng Amahan, dapat pruibahan nimo higalaygsoon og duha ka pagpamatuod gikan sa kasulatan. At least two ka pagpamatuod or witnesses ang imuhang pagtulon-an higalaygsoon mapabaro. Tinaw kaayo og diha higalaygsoon sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 2 nag-ingon diha. Ikaduhang Pedro 3 versikulo 2 nag-ingon, that you may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandment of us, the apostles of Yeshua our Savior. Tinaw kay higalaygsoon, that you may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandments of us, the apostles of Yeshua nga ato ang manluluwas higalaygsoon. Tinaw kayo nga ang paghubad sa kasulatan higalaygsoon, ang iyahalang kaugalingon, bantayan ko do nato ang mga pulong nga gipangsulti sa mga propeta, naka-record kini sa kasulatan higalaygsoon, o sa mga kamanduan nga gibuhat sa mga disipulo o sa mga apostoles. Nagtumbok gyapon kini sa kasulatan. O dinhi sa unang Korinto 11 versikulo 2 na ay tinaw nga pagpamatuod diha si Apostol Pablo higalaygsoon nga maghatag nato giya kung kinsa ang tinuod makahubad. Nag-ingon diha, imitate me just as I also imitate the Messiah. Higalaygsoon, kinahanglan ra ta mosunod ngadto sa ato ang Messiah. Mga higalaygsoon, kinahanglan ta nga mosunod ngadto sa mga propeta. Kinahanglan mosunod ta ngadto sa mga disipulo o kinahanglan mosunod ta ngadto sa mga apostoles. Kining tanan nilang mga binuhatan higalaygsoon, mga pulong nga ilang ipangsulti, naara gyud sa kasulatan ang tanan. So meaning ang makahubad higalaygsoon sa kasulatan, ang kasulatan rasad mismo. Kumpleto na ni sa dihang gimugna ang kalibutan sa langit ng Amahan, sa dihang iyang gipili ang nasod sa Israel higalaygsoon o kini nahimong saksi karon sa tibuok kalibutan hangtod sa pagtagna unsay padulngan higalaygsoon sa kalibutan. Ang kaning gitawag nato mga propesiya o mga tagna higalaygsoon, kining tanan nakasuwat ng daan sa kasulatan. So tin-aw kayo nga ang maghatag, ang dunay katunod sa paghubad higalaygsoon ni ining kasulatan, dili ang mga Parisiyo, dili ang mga Eskriba, dili ang mga Sadusiyo higalaygsoon, dili ang mga ministeryo, ministers, dili ang mga kaparian, dili ang mga pastors higalaygsoon, kundi
ang kasulatan rasad mismo. Hallelujah, no? So ang tubag eleksyon mao kato o tinaw kayo nga dili day sila ang makahubad ini kundi ang kasulatan dali ay. So giawhag na ko ang tanan sa pagtuon kanunay matag adlaw sa pulong samahan para makahatag kining salabutan ug katin-awan sa ato ang mga panghunahon.